Pasakaan sa mga otoridad ang weight limit restrictions sa mga sakyanan nga mag-agian sa San Juanico Bridge nga nagkonektar sa Leyte ug Samar. Ano ang report ni Nico Sereno? Pabiling gipatuman karon ang load limit restrictions sa mga sakyanan nga moagi sa pamosong San Juanico Bridge. Labi na kun peak hours, taas ang linya sa mga sakyanan sa isig kaatbang sa Taytayan maghuwat sa ilang turno. Sa Tacloban City nga habig ug sa atbang nga bahin sa Santa Rita, Samar. Kung palahuson ang gikan sa Tacloban padung sa Samar, magpaabot ang naa sa atbang, una sab sila pasudlon. Mga light vehicles ra gihapon ang makalabang, samtang nagpadayon ang rehabilitasyon sa Taytayan. Mato di Tacloban City Mayor Alfred Romualdez, gipahibaw siya sa taga DPWH nga pasakan ang load limit. And by December daw, medyo aakyat na yung tonnage na papayagan nila dumaan doon. Ilan daw sir? Mga 30? I doubt it. So I mga doubt 15? it. Maybe. 3 tons pa rin. No, ngayon 3 tons pa rin. Una ni ini, gianunsyo sa DPWH ang planong pagpasaka sa restrictions aron maalibyuhan ang traffic congestion nga namugna gumikan sa one-way scheme. Tunga-tungang bahin ning tuiga nasugdan ang pagtrabaho sa Taytayan. Samtang matud sa mayor, may mga lakang sab silang gihimo aron maalibyuhan ang pagkapuno sa ilang pantalan, epekto ni ining pagtrabaho pa karon sa Taytayan. But the city, we're doing measures already to decongest our port. That's why you'll see that in Anibong we're building, basically a wharf for the vessels. Uban ni Marlon Melgazo ug Edward Tubilan, Nico Sereno, Balitang Bisdak.